Mamistami sa lungsod sa Minglanilla mga idol. Unya daghan kay nanguyog mga singot sa kadlaw. Ayun na mo pangutan na kung asa akong anak. Kung asang liwat na akong itsura, mao na ako Pero ako lang asawa pangutan kasi siyar ginasayod ba. Ayaw mo katingala mga idol kung nagbaklay rami. Kung swito ka diri sa Minglanilla, porti kining trapika. Samot taron kay pista. Nami nga rin mga idol. Ngita lagi may ukuan. Kining libreng kaon ba? Aw, syempre man ni Crush TV, pista ko na ako na libreng kaon. Asa ka na libreng kaon dari? Suwaye lang na ninyo ang mga tindahan diha man ni Chris TV. Basin dili sila pabayad karon kay pista man ron. Nami dari sa lungsod sa Minglanilla. Nangita may libreng kaon. Oy man ni Chris TV, siguro daghan siguro kag followers diha. Basig na ay ganahang mga agda. Wala pa may nakailan ako ingko pisot. Kaya ako pipitsugin nga vlogger pa man po. O kung agdahon, respetaran ako gyud. Hoy, may libreng kaon ya. Nagpadungog-dungog ko sa balay nga nagian na mo mga idol. Kay sa lamisa nagubo man ang lechon. Pero sirado man ang gate mga idol. Iguragid ko nililiin taon. Goton na kami mga idol. Wala libreng kaon. Uy, ayaw lang mo pawa o paglao man yung Chris TV. Ay dagi, pulaan ko binaklayin ko pisot. Maong sa bulsa na lang mi mo kuot. Murag daghan siguro nagsuot imong bulsa man yung Chris TV. Kay nagberberman ka. Daginuto na gid kayo ingko pisot. Sa akong bulsa kung kalitan og kuot, maapil og biragid ning akong itlog. Unya diring dapita mga idol, wala may magdahong. Kay sa concert ni Elias, libre ra di ay mga idol. Uy, pag sure di man yung Chris TV, ay ngano kung libre. Mahal man kayo ng ticket ni Elias man yung Chris TV. Bitaw mga idol, mauni tinuod. Sa katong nangutana, nga si Elias naaba ko nung sa lungsod sa Minglanilla. Mauni to pagpara sa inyo ha. Dili ni si Elias mga idol. Uy hala, kinsa man day naman yung Chris TV. Tilaas ko rin panganya in kupisot. Uy, unsay tilaas ko man yung Chris TV, oy. Kanang katul kayo, god. Ilyas mga idol. Nader. Dili na ko mailad naman yung Chris TV. Kay napadungog na ko sa istorya ninyo ni Inko Pisot nga si Elias dili na tinuod. Unya nangutan ng mga bata mga idol. Ilyas lagi na. Ang mga bata na kuryoso gid taon. Sa personal si Elias mubo kay gahit mga idol. Unya sa among order naabot na gid mga idol. Fiesta man unta pero may libreng kaon. Oy man ni Chris TV natural ra gid na nganong nga amsan mo diha. Nga merkado man na. Unya gisugdan ng concert mga idol. In fairness mga idol, kuha to kayong move ni Elias. Ligas ra gid og gamay kay ang iyang antilas. Oy man ni Chris TV tanawon jud ko ng iyang performance. Ayaw gid pamilok Inko Pisot. Uy, hala, no, bro, tinuot yun. Manoy Chris TV, unsa may pangalan ng ilang banda? Wala pod ko kapungutan na lulubot yo. Oy, Manoy Chris TV, nakibaw ko kung sa pangalan ng ilang banda. Unsa may pangalan ko piso? Duha ka banda, unya duha ka gabungbong. Akong hulbaron, banda-banda bungbong. Ha ha ha. Mataka lagi ka paghingan in kupisot. Unya karon mga idol, ilang kipaspasan, parang ilang cancer, dali ra mahuman. Unya, lingaw kami diring dapita mga idol. Unya, kagikapoy naman ka ito, na substitution. Paitir sa kayo masabak mga idol. Uy hala, nihapdirang ikaduha. Unya sa bata, nakabat-apat na lang sila.
Uy hala, ang bata na dagma wala tuyo ah. Maayo na lang gani kay si Tilas puting buotan na. Ning tungura mga idol, si Tilas wala ni sabak. Mautong siya na lang magpasabak mga idol. Makidao pa kaming babae niya karon. Uy hala, si Ilyas na tikalbong. Uy, pagka wala iswerte, makasapi ni mga hilot niya kung may magpirmi. Tama, oy.